Maadtong adlaw. Maadtong adlaw tanan sa tibuok kalibutan. Salamat Ginoo. Salamat Lord sa daghang mga pagsuway. Nakasurvive gihapon ko. Nakauli gihapon ko lagi sa bahay. Karon gahapon. Tanang bilakaw-lakaw gahapon. Dito ko gikan sa anak sa nga amo sa una. Oh, amo lagi ito kayo naman simlang Linda. Tapos laing kalibutan. Ano makalimutan. Aba, kamusta? Malinda ito na magkalimtan. Kada gabi, nato ko'y pahinumdum para niya. Padayon man ang sa imong padungan. Magyapon, minim mo pasagdi. Nang kita may gapon isang anak, si Ma'am Gaga, ang anas, Hall of Justice, nagtrabaho. Hindi ako'y problema gamay, hindi ako'y nagpatambag ko, kay mamalay ang dangpanan. Padang dangpanan si Ma'am Arcely Escuadro. Arcely Escuadro. Taan pa na sa una. Ako na nagituring lang tao. Turing niya sa kapamilya. Pasalamat ko niya. Nasay grasya. Ito po kong gibahinan. Nasay giabot na hagapon. Napoy supot. Nga ito mga wapa na kuling ha. Para nakuling nga kasi suda ni. Wapa na makuling mahal na kay ang mga problema lagi. Napoy problema nga. Nagpatabang ko niya. Kaya naluoy ako sa anak. Pero ma-okay na. Okay na. Nasulbad na. Walang gamli ko sabay. Gapon pagkastura na mo. Ningkog ato ko mo tunong ilas. Ako'y padungnan. Pero nindito na ko ulis bahay laman. Kay base ng itultulan. Ginoo nga. Masulbad na among problema. Dali ang anak. Ang ipakita ninyo ni Jang salupin nga ito man. Kaya dali kong gitagaan na nito mo mga salupin na dato kay grasya. Salamat kong dako sa isang maghatagan ginure bawas ni mong tanan ma'am si mong kabutan kaming pamilya hawa minim pasagdi sa una pa kay kami masirilin dia sa ila sagwa nas manang sagduhay ng panahon lapas na 20 ka tuig minawas ilang puder yapon minin sa kaliptan basta magkita minad sa iabot ang galipadan na siyang iabot tangkos lang itang kalipay. Salamat po kung dako na grasya kanunay ni jadi magapaw-apaw kanunay nasa igyatag ng silupin ito muna aning kulingan ng saysudani kaya tabi din natin awa papaypas ko na hindi pinaskuhan. Salamat ma'am sa grasya ng imong gituho na hapong adlaw ang tanawon ninyo sa ni kapag nagsilupon lupin ang gernay doon sa lakaw na kaya nakaiduhon mo kasi iduhon na ho wala ano na ba dyan ang atak nyo Jack kaya na uy browse kaya kaya mo ko sa sang size mas million sa atak kaya na-picture mo ko silang kapayasan kaya boss million na ako silang nga naskadyo hari sukod na napa ang kapaha kaya magkita rin na niya sa una pas may kubig magmas pag-atubang na natin naskadyo salamat ikadyo madam itong kalipat namon salamat sabi mo kung ang manang mahinatag na panahon nakalimutan ako na di mawa niya kada kita naman na sa ito ko salamat sa kita po mo Ma'am Escuadro ako nakapicture sa gahapon kay karatan rak si Janan karatan rak si Janan ngabot ko kalit buntag sa dupa alas 5 na naman silang natad
panangabri. Di amo dyan kaya tantaman ko makauli kaya din ko kaya ko pakuan na ko na advice ko ni dyan masig magkita rami dadaw tos at sa office kaya naman ko patuon sayang sila si Miri wadiha kaya doon naglasmiri sa Cortis o man di ay tura man sa uptown. Oo nga sebenarnya dengan salamat dara imong kuan imong advance pinaskuhan kaban sa day imong gilupit dengan salamat sa napa pagkapapaw ko na imong grasya ban mo karon na Ginoo ang imong kabuotan hangtod santod bisan pag pila nakatuig ng labay di kapon di minimo makaliptan. Ako kitas mga alaga gahapon pagkatos indo kay tuog pa kay sa do palagi. Ako kitang si San og si Julwin si MG. Kasi MG mo na alagang Hirlin sa una gamay pa na. Tinakan ko kaila butiron mo kita kong MG. Pati Julwin ako kaila. Di gani mi siguro ni friend sa Facebook. Ma'am Gaga dira sa tulig ka din gawas kay pamalagi mga breed diri kog hawat-huwat ta ang sukod ni ron itang bawas sa sukod na ang sibudod na hagi sang di hatag aguna salamat jud sa imong kabugutan sa imong kamulumong kasing-kasing masaya ako na may mauwaw kay isa basta mga tukunan sa iduho gawas pas na iduho nga gamay nga pero dako na to kaso para na mga patabali nga mga blouse dasi agi pud bag hapon pamantay Pasko advance ang pinaskuhan dahan kadtong salamat magkaban karon na nimo ang Ginoo sa imong kabuotan sa imong kamado namo wa ba nimo pasagdi wa ba nimo turing lang tao turing minimong kapamilya nagasan ni kakuan sa blouse apat man ni ay sukod ni tanan ani sukod dun apat ka blouse dagang dadi kaduha ka blouse rang tuwa jud na dan salamat kaadyo jemtan osang sukod Subuor si kadon ho dira tanaw ka sa maghatag ikaduhan ni karag ikatulo ka open ka adyo suon na medyo ko dani salamat tulo kani o kani na sakto na kani tulo pagkari nga samay di jud mo sud ni hatag ni Herlin Herlin kay ang matag ni Herlin na di man mo arang na ho dahil nasulin sa una po yung ipadana di pa yung gatag ni Herlin lami ra ba pwede mo arang mahagti dyan asbon ha dengan salamat sa mong kabuotan mama at santod wala na binigo ko rin ng tao salamat sa kudakan nyo pasensya na asahay mga ganto ko wakoy gasa ato ko'y kagasa-gasa nga itong hapon kay ano ko yung vlog ko pagaling ko hapon pag nagato atubang namo tungod sa ang problema kay wala to siya kung saan gidawali siya miskat ba ko muli ito kong tawag what's up nay itong tawag nga nanay sarang tanan katas manang Linda tapos silang kalibutan nanay ko tawag na kanas Kasmiri magyapon sila Manoy uy nanay kapit nawag na damang ko malagsag parang sarang di magkita pero na may komunikasyon wala ko problema malang personal ko ganito hapon mga ito na wadyo ko
kagasa-gasa kaya ako kapangandam tungod sa problema namang naluoy ako sa problema ng sang anak. Ibaw na siya minsan ang problema nga dangot pizza isa mo dihang makuanan ano nga kung magkita mi pohon magplano ko sa hing pasalubong niya siguro basi magbudbud na lamang ko o magsuman kaya wala mo dihang maabot-abot para niya o magkapita mi kuan suman nga pilit lagi ato naman ko sulop justice danha siguro mo adto magwat po sa jahang kuan kay nalipitujo hindi mo na po kong paaging ang sinigagasan niya Tuhan salamat tulo ka kuan hang napuslan tulo ka pinaskuhan o katong gamay nga grasya pud kaya bawa na mo sa nga gamay lagi to pero dako na to. Salamat God bless amping kanunay ang Ginoo na kanunay mag-uban atong tanan labi na nimo amping sa pagngadto sa imong opisina ang sarap ako nga magkita ta karon balik Domingo sa alanganin man nara ko gisent ni Rosemary kay na kuan man hang account di pa mi nakabalik og print na sang ang baong account atong Rosemary na gisent si Rosemary na imo kuan hang ipabasa katong gibasa nimo gahapon katong kubaan po kay kubaan ko dili tumao sa supleto kita sa lang kailakon ko sa jang gibasa di tumao na sa supleto pag sinda wala ko gisent na lain basig mabasa nimo what lamang ko kuan pato na lamang kamo reply ni Rosemary kaya si Rosemary active karon ay abdik daw na to daghang salamat kaado sa imong kabutan wala gi kay wa man yung gituring na intaw turing mo na mo kapamilya na may tratar na mo kasi pag watay labot watay kuan watay relatives nga ingana mga parente pero ang pagtratar na mo sobra pas igsuon salamat to I love you Ma'am Arcely kung makaban da solve justice ako kakuan kasi mo makaban love yung tanan sa itong pamilya. A few moments later. Indari, Aranita, sakay. Burdos na lagi, langit akong signal ko. May signal, nagdugito na naman ko. Kangin na. Kuan kapasakan. Ingit. Beses na lagi karena sudah selesai na yung taga Manila. Nagamustas taga Manila. Hilingaw ko ng mga tigwang ninyo diha. Ali, Tiri, Hermelita, Violet, Musalina, Ariston Junior, Enrico. Kamusta mo diha? Nagkatapok ba kamo ron Domingo man? Kami dari, wa min katapok. Kami rasta tayo na idadari. Ano mo din ulis kanunay sa darang flores kasada kay natapog signal wa man signal nagkamang magsignal bisig grabing inita sa una na magwanuan ay signal karon nung grabing inita na wala man ang signal flores kasada da kasada kalban namang dakuan na atok sa bahay ni Yapani kanong Pedro Tungtungoy dira nutarag sa mga kasada kadako dira ay inita na ja pikas sa pilas ko ano siano pilas banji isuong mayura tura tabok oh hapit ang humay mga hinog pero pangabis ko diha mangabis ko ug mahinog time nga na ako mangharvest ko diha tamang kong kabis wala ko na
sa kantos pikas to pangibadan sa una dito to ito kang bayad sa una dito mo yung mga anak nilang bilita o nandito dito Herlin dito nakataw itong tungod to lahay mo kung kontak ako sa mga bata di makontak ako signal video na mahinuon ko para mga hawit ako init pa man nagtataon mga hawit ko bugha ko ngahoy ang video sa alam ko kalijot pain sa mga haljeng na manguan ko mamagha ko kahoy pero to kabuan ng sinud sa ako dito mabagha sa itong baghaon sa ako maglayas na po ko mas buntag sa do moto gusto na potod ipadugay nagisura sila na lang si Tiri nanawag si Aliana ng musang taon mingaw madagamang lugar dinhi at bang samubay para kada to ang garden ni Ali to di baguhan na pang sa kita na pagpipino so ano mas Ali diha kapang kalan na nagamay ng kalan naputod na kay mutog na nas maganas nadugpitan sa gibuldos mo nang gamay naman namilagpilag na mga kalan sayang naman to sana yung kuminsang vlog di bukong to bayaran ang gilog buldusan wow lahi man gud dinis bukid lahi dinis bukid kumpara da Cebu na mo gining kuminsang vlog nga kato ko nung suta nga awato ko nang gibuldos giway din ni bayaran ko no pero amo din ni lahi kay bukid man yung para syudad ang utana na dama gud ni ingon nga kuan ko no kanang ako din ko din sa amang kasada gibayaran ba ko numi ang ila ka to Cebu kay bayaran man lahi mo ko din kuan ma'am o katuning comment na ano utana lahi mo ko sa mga bukid man sa kagabang damig sa madari ag kalugbate ag tawong okrahan o katong takatan nga saging o kanang katong hangkalan lagi po to dog dapat tumoy sa ang bakan o to'y natabunan morning matong kasada ang lugar ng dakan is bunaho di mo na sa tagsaan daghang salamat ninyong tanan san pa sa ang mga video ni Aging Adlaw nga way klaro nagihapon tong mingon nga paundang na kuno kay buang kuno ko ako no koy giilo salamat salamat ko sa mga taong nagsigapura nga undang ko salamat yung tanan amping kanunay hinatagabran kas Ginoo matag oras matag adlaw katong mga tao nga nagmahal na ho para gahapon na nihatag na ho mga blouse o gamay nga dahil palugpit sa blouse salamat ibaw ko pagbanag ka kanunay sa mga yung nakaigrasya kanunay di ay kapapaw